Ayaw mo dagan-dagan. Mikaon ang ero ug bukog, dadog it abot, kumain ng aso ng boto. Nagduha sila, Yuwanday. Yes, ala pa kinakoy pang kunting kaon. Bukog ay ero. Isan dyan ay dagan-dagan mo, pisik-pisik. Si San John. Aligre nga ero man eh, aligre nga ero. Nga aligre man nga ero. Hoy, santo ayaw layo. Mukaon ang bukog ero hasta pod iring mukaon pod bukog. Kay namdaman ko naman ko ero oy napami ero. Tulo ka ero. Sunod. Kay kumukit-kit Pagbuko, kumudo lang to sa kairo, kay musukol. So, no, kay halog makilogan, bukog, no. Kon video ang ero, mamonetize yun. Dahil, ang ero, kay mukha na, bukog. Sag di lamang na, kung copyright man ang nagkanta, halaman na alis doon, gikan sa YouTube, audio, library. Asa mo sila nagdoon ay nasa layo. Sila yuwan. Tisik-tisik. Wa mo to bagsanday. O sabay hinungka. Brutality. Love sayo po. No. Brutality is mo. Nakalimot ko ba? Nakalimot ko. Brutality is mo. Buka ng tirog. Bukog. Na mukaon na yun, kit-kit hangtod, mahurot hangtod, dili mahurot di ay, oy, lisod na mahurot kung ering mukaan ang buko kay lisod. Yuman, tago-tago ma, tago-tago, yuman, sana, bato-bato, ayaw na bato-bato, kay maigo. Yuman, tago-tago. Dahil tanawa yun, dahil mo bato-bato na bon-bon. Dahil, kakita na ko, may mo na bola, kay patoon. Bugaya po, dahil kami excited na ko muli ko. No, excited na ko kaayo muli ko. No, mukit-kit na ang bukog ang ero. Kaya nga, no, mukit-kit naman. Tagiya sa YouTube, no copyright ni Hamid, no copyright ni Song. Napoy video kinga to, napoy video kingari, napoy video kidi ha. Video kinga to, video kingari, video kidi ha. Ay, basa-basa mo. 7 times 1 equals 7. Sanjon, unsa na inyong gituwa? Empanada na? Empanada? Yuan, ayaw dagan-dagan. Hoy, 7 times 1 equals 7. 7 times 2 equals 14. 7 times 3 equals 21. 7 times 4 equals 28. 7 times 5 equals 35. 7 times 6 equals 42. 7 times 7 equals 49. 7 times 8 equals 56. 7 times 9 equals 63. 7
times 10 equals 70. 70. Ang swertres. Loto o 3D Loto 031 o 253 hangtod karon kay wa pa mo gawa. Samtang nag-video pa ko kit-kit bukog ang ero mosulti ko bisan unsa. Hoy! Yan, bato-bato lagi mo. Bato-bato. O sana yung gibato? Bato? Hoy, maigo ko. Ay lawod. Yuwan, maigo ko kung mabato mo, kung mamato mo.